Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga diding. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Diding. Kini akong problema, bahin ni sa kong bana nga way buot ba. Ang butog tinuod pa ka ni siya manghihilot o mananambal. O kung nga na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Ako'y nagproblema kung asa makakita sa dahon na laya. Akong amigaw nagtinga, dili na siya mahimutang. Gasakit iyang dughan, kay dugay na daw siyang wakarapapapam-pam, rapapapapampam. Dako iyang isi abot sa dalunggan, rapapapapam-pam, rapapapapampam. Lami ang natural gikas kina iya. Ay, kakapoy. Hupas ako ni tambal ako. Kaya ako lanang hupas na imong kantang natural taon na unsa. Ilong dia, brolyo. Sige, yun sa to'y lapot sa kong kanta si mong tambal dia. Di ba, biya ka niya akong tambal nga magkinahanglan doon taon siya mga pag-ampo, mga panalangin. Ano sa may lapot sa kong kanta? Natural, madistract taon ta. Bawa, tas focus. Bida, mawagtang akong konsentrasyon ni mo na. Hilas ba yan mo, oy? Bantay bitang problema ka, ana, ha? Ay sa kong sangkita, ha? Bahala na ka diha ang imong pagpanambal kunuhay. Ambot og naa ka kay lisensya anang hanggawa ka. Hibong lang tani mo nga nung kalit ka na himong mananambal. Porbida sa di lang ang pagbuot kay discarte na nako. O nyaw di ko manabal. O sabi palit to kanon nun be. Ato ra ba rin ikaw ngayon ba rin kag para palit sudat? Natural. Ang ikaw ko'y bana ko. Dapat ikay mangitag panginabuhian. Hal-hal ka lang. Ikaw, kada imong pagpanambal, klaro ka ng pangilad ng imo. Ngano ko uy. taong pangilad man taon ng ako. Kaya nga no, tinuod ka mananambal. Tuma, ha? Pila na ako kita balan. Be. Unsa man sa kuno sa kita imong naayo? Kato ni Ari diri, kato sigig pangout. Kagid raman to. Kagid lagi. Pero kanang kagid ay kung di mo prasag dako to, delikado kay na mo hubag-hubag kagid Kaya nga na. naman, maunsad ay ang kagid kung dili madali aber. Bali mo kurikong. Hilaw na ay, kurikong. Kurikong si mong mata. Maura man gunagod. Kagid o kurikong mora na skin disease na maghihapon na. O nya, kato kita bala na ako nga di makita. O dito mayo. Kaya nga no, grabe nito niyang sakit. Piskat naman to. Sutrihan ka ka ng piskat. Huwag mo pagsagdan. Maunay ko yaw kayo. Badugay na di ka kita. Ha? Di ka kita badugay. Buti may pasabot. Ang piskat makabuta. Oh. Nakaebidensya. O kato ni bunjing bulhog. O nabuta mo to. Nabuta nga na... sabada ay, nabulhog naman to. Ano buta to siya? Kay dugay na bulhog na. Hilam ay, wadyo kay klaro. Ikaw ba? Huwag kay saligan ako panambaluin. Wag yun. Ug mananambal pa ka, naayo unta ng imong danlak. Ay, bitya. Wa man ko kakaayo, ana. Ay, wala tadawar yun siya. Di na naman nidako, tadawa o. Sa una, o sa kilon siyang gibog ato na ning itloga. Karon 1/4 na lang. Yeah, 1/4 si mong mata, 3/4 naman gaya hapit. Ikaw, initong gini mo kong itlog, ay. Ang mananambal makaka, ngano lagi, wa man kakaayo ang imong sakit. Ikaw, ang magkakaibaw ko ron sa mga sistema taon ng panambal taon. Na yung mga manambal nga dili kayo taon, maayo ang ilang kagulingon kung sila yung matambal o sa... Pero, sa lain makaayo na sila. Kay ginaingon man nga ang doktor dili makaayo sa iyang kagalingon. Mao sa nga ako parehas na itong biok ko. Pero ang pagbiok sa atong silingan, akong kitabalan, ayaw man. Nga ako wa man. Unsa may kilainan sa biok niya sa akong biok. Di ba parehas man na? Sabay diya, brolyoy. Ikaw ba, kanang quiet lang yung kardihagot? Tigdak mo ito bayad sa panambal. Unsa mo ka? O lagi tigdawat lagi, pero kulbaan sa kuoy. Ngano kung baan mo ka? Kaya ka na imong pagpanambal, tagap-taghap raman na. Ulsa ini permio, hindi tagap-tagap na unsa. Basta. Magkinaunsa man gani, naaga ni mo reklamo, ay di ko kidamay ha, ayaw gyud ko. Kining kabuang sa kong bana nga pagpanambal panaghap ra gyud ning iya ug makasugat ni siya mga dagkong sakit unsaon kaniniya sa naguol ko. Unya to, Oh, tayo ato Inday. Ang kuan ka nang magpatambal unta mi? Oo, mo ba? Sige. Paghubo. Huwag mo sinin na ingon mo kusunis. Kaya itong examino na. Sige na. Kaning nung Paghubo na. Kaya di na ito matarong check up kung di ka maghubo tanan. ay kuan man gud nung kanang dili man ako ang magpa-check up. Kikit sa ba day? Akong lula. Bako ba day? Ako magpatambal. Dali. Ikaw day. Dali, talikod. Maghubo ka. Hubo, pagdida.
Ako, ubo ko no yabi. Mag-ubo, ilang ubo. Mag-ubo ko. Ginhawag lao ya, ginhawa. Ay, di lang day mag-ubo. As kang gahian mo ubo ya. Aw. Ginhawa. Ginawa ko no. Kakidort na akong maghubo ko. Bangas ka. Recorded by X Thunder Gaming. Okay raman niya o ba niya kayo ubo? Dili man ubo ang akong ipa-check up, God. Oo, sa man eh. Akong ipa-check up ang akong ihi. Kay lain naman ang color. Brown ang colors akong ihi. Naan na infection. Dili na infection la. Unsa di ay, brown naman ang color sa akong ihi do. Kuwan, kaning dili na lagi. Di na infection, bisik utsaon. Di na infection. Unsa laki dahin eh. Taya na. Taya, Gitayan na na. hala ka. Unsa may tambalaan eh. Pahiri ng grasa. Sayangan. Si Pedro may pahiri ng grasa na kay Dugay sa itong gitayan. Asa Tayao na kayo tao na. Asa na Pedro ba kay papahiro na ka? Tuwas lutupan na tuwa dito. Ay, Braulio. Day. Nga naman to pasyente ni mo katutiguwang ba? Ang naman. Nabagulbo lagi to ni gawas. Sabi yung yaw-yaw. Ngano ko no nga wasi pahubo Nya iyang apo gipahubo nimo. Di man kuno to mo pa check up. Ngano to? Aber di unsa to Sa nimo? musultikin sa tayo pa-check abila. Huwag sila magklaro. Abi na ko kito batanon. Mga imong ipahubo? Mauna nagyawyaw at tiguwang kay kanong wa nimo si pahubo Day. Hawa na ko pabuhat ng tiguan kay basig. Panutan taon lisod kayo. Gabok ni kay gusok tanaw na ko. Di ba na katiguang naman tao panutan pagita. Hilom niya ay butakal jud kay kang dako. Kanusan talaga. Kisa mo lang bala to. Ikaw ako. Ikaw. Oh, di. Ay, pagbuot sa panambal. Ah, sige, bantay bitaw. Magka-timing ka ni kag pasyente nga maldita unya imong inanaon. Panawag din akong tabang ha. Panawag din ako ha kay tiwasan gyud ko. Kaya Oy, Brida, nasaan mo lagi taron, ha? Braulio, di ako iuban na din hiba kay para matabangan ni mo siya. Mao ba? Nga naman, unsa man din na unsay problema na niya? Kuan kaning walagi si anak siyang bana mao nga magpatanaw sila. Asa man niya ba na? Tuwas gawas. Ay, pasudlo na ko. Ayaw lang, dito lang to siya. Pinaw-daon sa dito ko check up so ma'am, naon tiyo check up ha. Ayaw niya, ikaw man, imo na sa bana. Pila na po ko tuig nga nagtipon, ha? Ay, kuan, ay, mga hapit na mo na po katuig. Grabe ka taas na ka sa katuigan. Wa mo kabuo. Ay, taon. Ay, na problemahan ninyo. Yun mong duha, kaburgit tingaling duha mo na problema. Mga tagsaon ta mo check up. Ikaw na ako, mama. Ay, dali sa kwarto, dali. Ari sa kwarto. Ari ka check up po, dali. So, dali sa kwarto. Ari lang kuhuwat dire. Sige, ato ni tangtangon ang buto ni sa imong krasunis, mama. Kaya atong hinulon ang imong puson. Kung doon na bagyo kay problema, basig doon na naghubag ba diri taon or unsa ba taon. Atong tanahon. Okay? Na. Puson, kapon tanim. Relax lang. Mabdus lagi ka, Relax lang, ha? Ay, unsa man na, uy. Ikaw wala ka, ma'am. Layo rang tulo ka buwan, mabdus ka. Relax lang, ha? Relax lang. Pusan rin akong birahan, ani. Relax lang. Oh, day man na. Ipaningot-bangot ka. Okay na. Bata lang naman mabdus na. Ang iyang bana, Braulio, kanang sikapon, sad. Ayaw na. Okay na. Ay, yung ba na? Okay na. Gano sa ama kong mabalik. Balik lang ugma. Kaya ato ba nang kay kayo ng mayo. Kaya kapag yung tao na may mutang taro yung matres, mawa ato nang kay kayo ng mayo. Pero sure ko nga, hindi ko linyo sa inyo. Okay na. Day, usa naman. Usa may paminaw ni mo. Ay, nindot man di ay, uy. Naunsa mo dito pasyente uy, Braulio. May problema niya. Di siya mababdos tao. Hindi ako i-check up. Okay na to yung problema. Sigurado ka? Oo, ako maghilot yung matres. Dili mo kuno siya mabdos kay ang yung matres good ubos kayo os ba. Mga akong gihilot ug maayo, ako gipahimutang yung matres. Okay na to tarong Nya mo mablos na ka to. ang anong taong pili taon, mayroon taon nga kanang mauro to
May karon pa ko kasugatan ng mga problema ha. Adaghan kong gilot ng mga inana. Mabdos man. Namabdos gyud. Ana, ang gilibayot nga pilot mo. Imo man kang gihilot. Oh, bayot. Akong gilot. Namabdos lagi. Wow eh. Nadi bayot mo mabdos. Kay na ko yung kabuhi. Kay gipanhutan na taong bayot Klaro sa taon. imong pagkatao ay basig makiha ka ng kalaki nimo. Abi, nga nung makiha mo. Takap lang ko eh. Bantay bitaw dito mo mabdos ha. Ako ba? Hingigo na ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagduda dito sa mga kalihukan niya akong bana kay murag doon na illegal nga gihimo ba. Unya nanglabay ang pila ka adlaw ingon man buwan hangtod nga mituig. Unya to? Ay, hello. Oy, ansay ato? Tempa, hala. Ikaw man tong nagpahilot sa akong bana no kay mato di mo mabdus. Di ba ikaw to? Ay, oo. Ako bitaw to. Unya na mabdus ka. O taon, kaluoy sa ginoo. Kuan, Mo na imong anak. Ay, pa-cute. Oh. Magpasalamat ko taon ko kay nakabato, sa taon may anak. Murag liwat man ni Braulio ang bata. Kanang ma'am, pwede mangutana? Unsa man na? Kining giun sa day kaniya paghilot. Ambot, uy, wa ko kapantay kay nakapiyong manggug ko. Salay man. Oo, maayos siya mo hilot. Ganahan ko. Lami kay siyang mo hilot. Makapiyong ko ka sa kalami. Ano ba no? Pwede ka kabantay kung giun sa kaniya sa paghilot, ma'am. Ambot, uy. Mura magmipatong to nako. Unya, ambot kayo sa tuniya. Mura, gikay kain maniyag maayo ang akong kuan, puson. Unya, mauto, nakapiyong nako sa kalami. Karon kaliwa ka. Karon ka lang ako. Wadi ay katong manghilot? Katong kuan katubang mananambal? Wa. Napay gilakaw. Sige. Iingon lang ko niya ha nga, katong gihilot niya ba, nanganak na gitaon. Ina siya. Sige, salamat. Oy, day? Tugas tinuod, Braulio. Unsaan man day? Giun sa trino paghilot ang babae kato nagpahilot nimo nga dili mo mabdos. Ako rin magkikalay taon to niyang pusoon taon. Mura dihiwi mong matres. Ha, dahiwi gyud ka ha? O dihiwi ka na eh. Unya nga nung liwat pa kay di mong bata. Nagduda ko, Braulio. Wa ni mo kay tayang puson ato. Imo tong gijerjer. Street pag yun akong tako day. Salbahin sa gid nimo eh. Mapamatud-an na ako nga imo tong gibinuangan ang babae. Hinungdan nga na mabdos to. Klaro kay nga ikaw mo'y amahan atong bata Kay tan-aw lang ko sa bata liwat kay nimo kanimala ka. Day. Nagduda gid kaayo ko kay dili kay kadto lang bayhanang iyang gihilot nga momabdos, daghan siya gihilot nga namabdosan. Pero ang bata makaduda kaayo kay liwat gid kay niya, liwat sa kumbana. Tinuod gani akong mga pagduda, mo gini akong problema. Unya ang bana sa draba sa babae murag nagduda sad nga dili iyang anak ang maong bata kay wa masad muliwat niya. Unsaon ni nako? Unsa mas inyong pagtuo tinuod ang akong pagduda? Unsa man kamo ang pasultihon? Diding. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karagdlawa. Kita dong bro, sinder na to. Ang sinder na to, kita ba to? Diding! Diding. Diding, Ate Pres. Ang problema ni Diding, Ate Pres, kay yung bana, albularyo ba? Nya kuyo-kuyo yung bana kay ang tambalan usahay puson mas babay. Amigo ni si Raul Alibio Soto. Mao ni si amigo nga iya, ang albularyo nga amigo nga ang tambalan puson ra yun sa babay. Murag good. Nauri yun niya usahay. Baka ayos siya ka ng mga ubo sa bradiha kay natural man na. Pero ang iyahag yung master Ate Pres kaning puson ra yun tambalan. Mao na nga nya lain na ba siya mo tambal Ate Pres kay makapiyong yung babae tungod kay panington yung babae inigawas ko no makapiyong siya tungod sa kanindot o kalami sa hilot sa kaning albularyo ha. Yan, niliwat ko ang bata. Yang bata na liw. Kanakan. Forbida. Ambot si Bambina, di ba kaganahan ani? O sabi ba, ari bang? O sabi mo ikasultihan ng albularyo habi. Ang kaning, unsay nga ni iyang pagpanambal. Nganong kinahanglang musud man sa kwarto. Pwede ra mag-ana sa sala maghilot. Ako di kanulay mo kung nagpahilot. Para isuod pa mas kwarto. Ato niya. Na may orasyon. Na may orasyon.
Ato man niya, hiluton. Saan na dyan? Oo, niya. Mas lindo ito ka si Luton nga kwarto kay sobra pa silot. Unya kuan batanon pahubo nagtiguan patalik doon ra. Oh. Paubon bisag kang sakit kuan pa batiis kana piyang paubon payot. Ano na kitay paambit ni ini? Kung ani ka dire sa Sirach 23 bersikulo Yeah. 19. Okay. Ining tawhana mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kon gisulayan nato kini pagtago. Nahibaw siya sa tanan sa ropan niya buhata ang kalibutan ingon man sa nahuman na kini. Perti guding dili ta makakuan na ni gulat kay upag gani gibuhat ang kalibutan hibaw na sa tanan. Gibuhat Ang kay tanan. kumaman, oh. Ang Ikaw mo kalikas Ginoo. ang atong kuan ani ma'am, ikaw may sinder ang ato ani ma'am nga tanawa ko no. Pwede man og maghilot yalan. Di ba nga kumukuyog siya? Di ba kano ba maghilot lang dadoon man ang assistant kay mo tonol sa haplas, o tonol sa kuan. Nga ang iyahang ang rule sa iyang asawa kay ato ro dito may gita pit inigawas. Mao may tikuha sa kuan bayad. Kolektor man siya. O ingon na ani nga magduda na siya. Tanawa dito misis pwede mo kuyog ko. Kay kuan ako mo assist ako. Tarungo sa kuan hilot siya bana. Pero guwa sa diyang asawa. Laing yung hilot gini niya. Nahibaw lagi mo ni. Kada uli hilot gini kada. Nahibaw lagi mo ni diskartiha ko lihat. Ha? Dulyat pa ka. Nahibaw lagi ni diskartiha. Mo rin paborito Pedro. Bitaw, pag-atsik apa, timan panid sutaag yun ang kamutuoran kay ngano, Saagi day. pananglitan mo abot ang panahon nga mahibawaan sa bana sa tinambal sa gitambalan nga siya mo'y amahan labi nag ang bana nga nakatug doktor unya ang result dili siya makapamabdos. Pareha rin sa katong nagi pa napadadi di ba? Nga mananambal siya. Ah. Nga ang iyang itisting sa iyang pagpanambal ang dila sa babae. Ipagawas ang dila sa babae niya iyang supsupon. May bawa niya unsay sakit. Oo niya, ang babae nga iyang masupsupan, idiguli sila ha. Di na katuog, sige mo sa duta ito mo. Wala pala hipa matagdan ko. Awa. Laila, labi na ko nung gwapa kayong babae. Asos, paborito to ato mananambala. Na nasa magpahilot, no? Una man. Nasa magpatambal. Oo, kayo. Ay, sige, balik-balik ang mga, labi na ko nung mga biyuda man, anak. Pagka-uplok. May lambat ka. Ay nagisgutin mo tatong preso. Oy. Balik ta. Balik ba? Kung may mo na yung obserbahe yun. Kaysa ako nang gingon, maabot unyang panahon, kung mabuking ang imong bana nga siya, may nakingon anang iyang gihilot na ni Mabdos, ilabi na ang bana, o sa termino sa syudad, baog. Baog. Di magkapana. Di ka na? Baog. Wise guy. At ito ginaon niya ang bumirang ana. Sa imong bana? Mao nga, Bumirang. mas maayong imo nang masusi. So siya ginaday. Unsa tugulyat? Dali. Ug Dali. ang iyang pagpanambal dila ang ginamit. Oh. Di ba ang uban magpanambal ituto lang iya ipagawas jud ang dila. Ipagawa siya, supsupo niyang mayo, ang dila. So kung yan ibo man. Kadang tangko-tangko ko ba? Do kay mo kuno kay nahuman siya. O ba? Usa kayo mo Kamu masuhito yun mo ha? Lahit ako gulian. Ano man, be? Gipagawas. Uy ko, ayaw ko eh. Ayaw ko siya. Ingon siya, kumusta halan niyo? Di ako gilamano. Dapat ako na kasi naman nun. Kala ko ay puzzle, Tihan.